Natugaw ang pagpahuway sa usa ka molupyo sa dihang may kalit lang milagubo o gisundan kini sa dakong banakon nga misod sa iyang payag. Nahitabog kini sa sitio Pundol, Barangay San Agustin sa lungsod sa Sagbayan sa Bohol pasado alas 7 ganina buntag. Dali siyang nakapangayo og tabang sa mga silingan. Nakuha ra hinuon ni alias Siklo ang banakon. Sa videong kuha ni JR Utar, makita nga giplastira ng baba sa banakon o gisulod sa sako aron di kini makapaag. Gibanabanang may gitason kini nga duha ka dupa ug motimbang usab sa kapin 4 ka kilo. Kay pinumos ang matang sa bitin, gitugyan dayon nila kini sa kagabhanan sa lungsod sa Sagbayan alas 10 kanina buntag. Ang akong ikatambag ninyo ug magkakita mo og banakon. Mangita mo og tao nga kisa to'y kursunada nga mo dakop o wa gani magbayanihan lang mo og dakop sa banakon.